Hebrews chapter 3, verse 12. Kung nana sa amen? Tanaman dog paliw para sa pagbasa pulong sa Diyos. Hebrews chapter 3, verse 12 and 13. Kung nana sa amen? Take heed, brethren, lest there be in any of you an evil heart of unbelief in departing from the living God. Dili kinang mensahe karon pero nindo ang kamatuoran diya. Ang pagbiya sa Ginoo kanunay gikonektar sa kasing-kasing nga nakulang sa pagtuo. Unbelief and leaving God, a lack of faith, is what causes people to leave God. Verse 13, but exhort one another daily while it is called today, lest any of you be hardened through the deceitfulness of sin. Bisaya, pagmatngon, mga igsoon, kay basin, ana, diha ni bisang kinsa kaninyo, ang uskadautan nga kasing-kasing sa pagkadili matinuohon sa pagbiya gikan sa buhi nga Diyos. Apan, dasiga ang usa ug usa sa adlaw-adlaw, samtang kini gitawag og karong adlaw, aron walay si bisan kinsa kaninyo nga mahimong magahi pinaagi sa pagkamalimbongon sa sala. Title of my message this morning is The Hardening Power of Sin. What would that be? Let ang makapagahi nga gahom? Ang makapagahi nga gahom sa sala. The hardening power of sin. Magkampo na ta? Dahil ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, would you please bless the message today? Would you fill me with your spirit as I preach? Would you empower me? Would you use me? Would you help me, God, to help people? Please, God, help us to make good decisions today. Help us to have our eyes open to truth and our ears ready to listen, our heart ready to accept the truth of your word. Holy Spirit, please bless me right now as I preach. Please, God, work in our hearts. We pray in Jesus' name. Amen. Malimbongon man ang tanang klase sa sala. Kapuyo ta sa kalibutan nga napuno sa mga tao nga gilimbungan sa mga saad, sa mga bakak sa sala. Bisan nasa tamo lang tamo kita ta sa mga kinabuhi nga naguba pinaagi sa gahom sa sala. Can I just say to our young men, our preacher boys today, ang pinakadakong kinahanglan sa atong kalibutan karon, mga maguwali nga magpasidaan kabahin sa makadaon nga gahom sa sala. We need preaching against sin. Ay daghang maguwali karon nga magsulit. Oh, gana ako, napuno ko sa gugma. So, di ko gana makasakit sa mga tao. Pinagi sa akong pagwali. But you listen to me, dali ka makatabang sa tao kung dali buot ka mo sakit kaniya usahay. Kay ang sala, ang muguba sa kinabuhi sa tao kung dalit ta mag-warn kanila. We need preachers. But that's not the message today. I just been thinking about that this morning. Sin is deceitful. Sama sa uska scammer diya sa Shopee or Lazada. Ang sala mo pakita kanimo sa daghang nindo nga butanga, andam na siya mo padala kanimo kung ikaw mo bayad na karon. Apan kana nga i-deliver, lahi gayud niya nga gisaad. You ever been scammed on Shopee? Nag-order ko sa rack sa butangan sa akong mga papers. Niabot ng package. Wala ko diri, so ang laing taon nagbayad. And ako nag-reimburse niya. Tayo naglantag ko sa package. Kamay man lagi. Pero busy man ko, wala ko nabalak kakaway niya. Then later nag-abrik ko.
Walay rack sa sulod. Tissues na lang. Kana ang paagi sa sala. Kana ang batasan sa sala. Daghang nindot ngang saad, pero ang parcel gayud nga ihatod dito sa imong balay, maot man. Have you ever been deceived by sin? Dili ka ganahan sa parcel kung moabot na. Paminaw na ko karon, ayaw pagpalimbong sa mga saad sa sala. Ang tanang sala sa kalibutan, dili gayud mo hatag kanimo og tinuod, magalungtad nga kalipay. Ang sala sama sa uska candy nga napuno sa ampalaya. Sa diyang bago pa gibutang sa imong baba, tamis man. Apan sa dili madugay kana pagapulihan sa kapaitan nga maglabaw sa tanan katamis ug mulungtad nga dugay kayo. Turn me to James chapter 1 verse 14 this morning. James chapter 1 verse 14. I'm saying don't be deceived by sin. Dili gayud ang sala mohatod niya na ngayang gisaad. Sin is deceitful. James chapter 1 verse 14. James chapter 1 verse 14. Kung nasa, amen. But every man is tempted when he is drawn away of his own lust and enticed. Then, when lust hath conceived, it bringeth forth sin, and sin, when it is finished, bringeth forth death. Now, I'm going to adjust that verse 15 in the Visayan a little bit, because the Visayan was not the same as the English, and we always go with the English. Visaya, verse 14 and 15, Apan, ang matag tao na tintal. Stop right there. Ang matag tao na tintal. Undangi ang paghunuhon ng alahi imong kahimtang kain matintalang ka usahay. Everybody's tempted. Well, I'm just dali ko maluy. Everybody's tempted. Alibay lang ka na. Apan ang matag tao na tintal, sa dihang siya nabira, palayog, pinaagi sayang kaugalingon nga kaibog ug nadani. Unya, sa diha nga ang kaibog nakapanamkon na kini nagapamunga og sala. Ug ang sala sa diha nga kini mohingpit na nagapamunga og kamatayon. Paminaw na ko karong buntag. Tinuod man na ay kalingawan diha sa sinugdanan sa tanang sala. Tinuod, tamis gyud, lingaw kayo ang sinugdanan. Apan pait kaayo ang katapusan. Kung ang sala mo hingpit na. The picture here in James is the idea of you plant a seed of lust and it gives you a plant of sin. And when the plant of sin grows up, it produces a fruit. And that fruit creates a new seed. And when that seed of sin grows up, when it's mature, kung hingpit na, it brings death. Dalit-diretso. Dalit-dalit-dalit. Ang tanan-tanom hinay nga motubo. So, one of the biggest ways sin deceives us is makasalata ug ang resulta diretso mo dangat o kita maghuna-huna. Okay raman ko. No. Sin hasn't finished yet. Wala pa hingpit. He hasn't finished his course. Pait kaayo ang katapusan sa sala. Pero daghang tao gilimbungan. Sin is deceitful. It convinces us that it will make us happy, and it never does. Proverbs chapter 5 verse 11. Turn there, please. Proverbs chapter 5 and verse 11. I'm going to keep drinking water this morning. I ate mixed nuts. And it's hot.
Proverbs chapter number 5 and verse 11. I'm talking about the deceitfulness of sin. Malimbongon kaayo. Proverbs chapter 5 verse 11. Kung nanasa, amen. And thou mourn at the last. That word mourn is magsubo or magulanon. Human sa maot nga decision, dili ka magulanon diretso, magulanon ka, magsubo ka sa last. Ki-translate kaulahian, sa katapusan man. And thou mourn at the last when thy flesh and thy body are consumed. O ikaw magsubo sa kaulahian. Sa diha nga ang imong unod ug ang imong lawas maut-ut, madaot, maguba. Kanang ko nga klarong mo pahayag karong buntag. Kung ikaw naglingaw-lingaw diha sa sala karon kana nga kalingawan dili man molungtar hangtod sa hangtod. Ang katapusan padulong o diha sa katapusan ikaw man ang magmagulanon. Thou mourn at the last. Uban ninyo diri gilimbongan balik-balik sa sala. But for some reason you let sin fool you again. Nakatilaw, sa kapayitan, sa bunga sa sala. Bibisan karon imong kasing-kasing na dani pag-usab sa kadautan sa imong daan na andan. You will mourn at the last again. The cycle doesn't change. Let's keep reading verse 12. So he says in verse 11, you'll mourn, magmagulanon ka diha sa katapusan. And what will you say? Verse 12, and say, how have I hated instruction, and my heart despised reproof, that have not obeyed the voice of my teachers, nor inclined mine ear to them that instructed me. O mag-ingon, meaning ikaw mag-ingon sa katapusan, diya sa imong kagulano, diya sa imong kaguol, ikaw mag-ingon, kiyon sa nako pagdumot ang pahimangno. What's the other sign word for instructions, Let? What's the word we use? You taught it to me, Let. It's not in the Bible. Instruction. What's the word you taught me? Isn't there a much more common word than pahimangno? What is it? It starts with 5 letters. What is it? Okay, never mind. Instruct na lang. Paggiya, pinagis, pagtudlo. I can't think of the word. Unsaon, giyunsa nako pagdumot o pahimangno o akong kasing-kasing mi biyay-biyay sa pagsaway. Pila ka panahon nakadungog ka sa pasidaan kabahin sa uska naandan nimo ikaw naghunhuna. Okay naman. Nagbiyay-biyay ka sa pagsaway. Magpadayon ta, verse 13, Bisaya. O wala mituman sa tingog sa akong magtutudlo, ni mikiling sa akong dalunggan nga to kanila nga mipahimangno kanako. You listen now. Ang tanan tao nga magdesisyon og baliwala sa mga pasidaan sa pulong sa Dios. Pohon-pohon silang tanan mosulti, nganuman nga wala ko naminaw. Nganuman wala ko naminaw. Listen to me. You've said it before, and if you go back and do it again, you will say it again. Let's read the next verse, verse 14. I was almost in all evil in the midst of the congregation and assembly. Hapit diha ako sa tanan dautan. I'm going to change it to kagubot because that's the idea. Hapit diha ako sa tanan kagubot, diha sa taliwala sa katiguman ug sa panagtigom. That's not very clear in the English or Visayan. Let me explain it very simply. Katiguman is a gathering together. In the Old Testament, it was the nation of Israel would gather together for holidays and Sabbaths, lain-lain butang. Now, the assembly is the church. The word iglesia means assembly, called out of the world, magtigum ta. So, kini nga church, usa ka katiguman.
Usa ka panagtigom. Magtigom ta matag simana. The idea is magtigom ang mga matarong diri sa church. That's the idea. Pero ang pag-apil sa uska matarong nga katiguman dili man maghimo kanimo nga matarong pod. Tuguti kong muhatag kaninyong tanan sa uska klarong pasidaan kabahin sa huno-huno nga nakitaan nako sa ubang Pilipino. Nay duha ka klase sa tao nga magbaliwala sa pasidaan sa Diyos. Ang unang klase, mao ang tao nga mosulod sa church sama niini dayon diretso mobiya tungod kay dili sila ganahan makadungog sa pagbadlong sa ilang daotang binuhatan. So dili na sila magsimba. Pero nay ikaduha nga klase sa tao nga magpabilin ra gihapon sulod sa church, magpadayon magsimba ra gihapon tungod kay sila magtuo nga base ng Dios maluoy kanila diha sa ilang sala tungod kay magsimba pa sila. Was that clear? I changed my notes. Claro ba? There is a superstitious Catholic mentality that says, basta lang magsimba ko, ang Diyos malaluyon ka na ko. That's not the way it works, ladies and gentlemen. Are you listening to me? What he's saying, this verse is talking about, anako sa matarong nga katiguman. Pero bisan gipalibutan ko sa mga matarong, akong kinabuhi nagubag yapon tungod sa akong sala. Listen to this statement. Ang paglingkod sulod ni ini nga iglesia sa Domingo dili gayud magpanalipod kanimo gikan sa makagubot nga resulta sa imong gipangbuha gawas sa church gikan sa Lunes ngadto sa Sabado. Numbers 32 verse 23, ayaw mag-turn ako ray mo basa. Si Moses naghatag sa warning ngadto sa 2.5 tribes sa Israel. I'm not going to tell the whole story. I just want the phrase this morning. Verse 23, Moses says, "But if ye will not do so, behold, ye have sinned against the Lord, and be sure your sin will find you out." This is one of the few times where in the Visayan, it's clearer to me than the English. Apan, kung kamo, dali mo buha sa ingon, tanawa kamo nakasala patok sa Ginoo o siguro, meaning sigurado gyud, not in the sense of basin. Siguro sa Biblia nagpasaw sigurado ni, why pagduda? O siguro nga kamo masakpan sa inyong sala. Listen to me now. Dali ka kinahanglan masakpan sa imong kinikanan. Imong sala mismo mo apas kanimo. Be sure your sin will find you out. Walay tao sa tibuok kay sasayan sa kalibutan ni ikya sa resulta sa iyang mga sala. Moadto ko sa laing syudad na ay problema. Mukuyog ka sa imong kaugalingon. Ug ang sala, ug ang bunga sa imong sala, mo sunod kanimo bisan asa ka mo adto. But Pastor Mike, kung unsa ba nga itong mahimo kung nanay nakasala ko sa miagi, dili ko ganahan nga mutilaw sa pait nga bunga, pero dili maka-change sa miagi, unsa ba akong mahimo? Nay usa lang ka tsansa nining kinabuhiya. Alang sa tao nakasala na, nay usa lang ka tsansa alang kaniya nga makaikyas gikan sa resulta sa iyang decision. Are you ready? Kinit lang. Kung dili ka ganahan motilaw sa maut nga mga resulta sa imong mga decision, pagdagan ngadto sa Dios. Pagdagan ngadto sa Dios. Ang Biblia naging sa Proverbs 28:13, "He that covereth his sins shall not prosper, but whoso confesseth and forsaketh them shall have mercy." Siya nga nagatabon sa iyang mga sala, dili mo uswag.
Apan si bisang kinsa nga nagasugid o nagasalikway kanila sa iyang mga sala, makabaton og kaluoy. Kung nakasala na ka, na ay kaluoy diha sa trono sa Diyos. Are you listening to me? Na ay kaluoy diha sa trono sa Diyos. Ang Diyos lang makapugong sa resulta sa imong miaging mga sayop. Kung napuno siya sa kaluoy nganhi kanato. He may not, basing dali siya magpugong sa tanan. Sometimes we need the results of our mistakes. Pero makapugong siya sa daghan. Kung ganahan ka nga moangkon sa iyang kaluoy, wala kay laing choice. Pagdagan nga to kaniya, kay siya lang ang makahatag sa kaluoy. Dili ka makaangkon sa kaluoy sa Diyos samtang maglayas kagikan kaniya. Nakasala ko, dili ko mabasa sa Biblia karon. What is wrong with you? Dili ko mo ampo karon kay nakoy sala. What is wrong with you? Siya nga makahatag sa kaluoy. Maong Diyos, ug siya likayan nimo? Why klarong huno-huna sa mga tao? You know what that is? Gilimbongan sa sala. Not only do we believe that sin will make us happy, we also believe that we can sin and it will be okay. Sin is deceitful. Tanaw ang sunod bersikulo. It's Proverbs 28. Are we in Proverbs? Did I have you turn? I forgot. Did we turn to Proverbs? I told you not to. Akaray mubasa. Proverbs 28 verse 14. Happy is the man that feareth always. I'll finish in a minute. Malipayon ng tao nga nagakahadlok kanunay. Kini nga verse nagistorya kabayan sa kahadlok sa Diyos. God says, malipayon ang tao nga nagahadlok kanunay. Can I just ask you a question? Nahadlok ba ka sa Diyos? Nahadlok ba ka sa iyang kamo sa disiplina? Nahadlok pa ka sa iyang kastigo sa pagsilot? Nahadlok ba ka sa iyang espada sa hingpit nga kalaglagan? Oh, I'm not talking about going to hell like malaglag sa impyerno, but God can destroy your life. Or many times, mag-ana ra siya, musulti ako mutugo ang sala, muguba sa imong kinabuhi. Dili ko mupugong sa resulta sa imong mga decision. Do you fear God? Let's read that verse again. Happy is the man that feareth always, but he that hardeneth his heart shall fall into mischief. I 100% agree with the translation of the word mischief. Kadaot. It does not mean like a baby is mischievous. That student, mischievous siya, medyo bugoy siya. That's not the meaning of mischief in the Bible. The word mischief in the Bible is correctly translated as kadaot. Ang mga problema nga English, problems that you can't just quickly fix on your own, you fall into mischief. Bisaya. Malipayon ang tao nga nagakahadlok kanunay apan siya nga nagapatig-a sa iyang kasing-kasing. Kinsa nakasabot sa pulong tig-a? Gahi. Tig-a is gahi. Siya nga nagapatig-a sa iyang kasing-kasing mahulog ngadto sa kadaot. Kung nakasala na ka, nakaidwa lang ka pilian. Makadagan ka pabalik sa Diyos aron mangayo sa iyang kaluoy ug pagpasaylo, o makapagahi ka sa imong kasing-kasing aron magpadayon na lang diha sa imong pagkamausikon. Sakto, usikon. Those are the only two options. You run to God for mercy, or you harden your heart ug magpadayon. Natingala ko sa kadaghang sa tao nga mag-decision lang nga magpadayon lang ko. Can I show you one of the scariest verses in the whole Bible? Go to Proverbs 29. I wish I'd had you turn to Proverbs 28 because we'd be right there. Proverbs 29. Maybe we are, I don't remember. Proverbs 29 verse 1. Proverbs 29 verse 1. God just
feels this morning that our church needs a warning about the deceitfulness of sin. Klaro kayong Diyos nagiya na kondini nga mensahe sa gabi. Proverbs chapter 29 verse 1. Kunana, say amen. He that being often reproved hardeneth his neck shall suddenly be destroyed, and that without remedy. Siya nga sa makadaghan gibadlong nga nagapagahi sa iyang liog. Meaning, dili ko matugog, dili ko ma-change, magpadayon ko, nagpagahi sa iyang liog. It's the same as hardening your heart. Siya nga sa makadaghan gibadlong nga nagapagahi sa iyang liog, sa kalit malaglag ug kana nga walay kaayuhan. I'm saying today, ayaw pagpalimbong sa mga saad sa sala. Dili gayud siya mohatod sa iyang gisaad. Sin is deceitful. Balik na ta sa Hebrews 3. Let's look at our text verse again. Hebrews 3. Hebrews 3. Let's look at verse 13 lang. Hebrews 3 verse 13. Now let's go ahead and read verse 12. Let's tie it together. Hebrews 3 verse 12. Kunana, say amen. Take heed, brethren, lest there be in any of you an evil heart of unbelief in departing from the living God. But exhort one another daily while it is called today, lest any of you be hardened through the deceitfulness of sin. Pagmatngon mga igsoon, kay basin na diha ni bisan kinsa kaninyo ang uskadaot nga kasing-kasing sa pagkadalit matinuohon sa pagbiya gikan sa buhi nga Dios. Apan dasiga ang usaw-usa sa adlaw-adlaw, samtang kinigitawag og karong adlawa, arong walay si bisan kinsa kaninyo nga mahimong magkahi pinaagi sa pagkamalimbongon sa salap. Number 1, atong nakit-an karong bunta nga malimbongon man ang tanang klase sa salap. Number 2, atong nakit-an dere ang sala na ay gahom sa pagpagahi kanato. And this is a scary thing. Makahadlok yun kini. Lest any of you be hardened through the deceitfulness of sin. Aron walay si bisan kinsa kaninyo nga mahimong magkahi pinaagi sa pagkamalimbongon sa sala. What does that mean? Sin hardens you. Ang sala maghimo kanimo nga gahi. What does that mean? Alright, panaglitan. Kumubalik ta sa imong high school days, ang uban ninyo high school pa, pero panaglitan, mubalik ta sa imong high school days. Ayaw ayaw ipataas imong kamot palihog, panaglitan ra niya. Nainom na ba ka sa panahon sa diha student pa ka, diin ikaw nag-decision nga mag-cheat diha sa eskwela? Wala, Pastor Mike. Wala mi dere. Kaming tanan dere, matarong gyud, sukat sa kindergarten, wa gyud. Nainom na ba ka panahon nag-cheating ka? Oh yeah. Sa unang panahon, nag-cheat ka sa eskwela, nakonsensya gayud ka. Pero wala nasakpan sa teacher. Musa, nag-decision ka nga mag-cheat pag-usab. By the way, once you start cheating, it is almost impossible to stop. Kay dali ka makaapas. May daghang tao nag-graduate gayud diri sa dapitan, og na sila'y diploma dito sa ilang balay, pero nag-cheating sila sukad elementary, wala kana nga diploma, walay pulos. It means nothing. Kaya nga naman, wala nasakpan sa first time, so nagpadayon ragyapon. Sa ikaduhang panahon, nakonsensya na pod, pero dili sama sa unang panahon. Nagsugod na ang proseso, nagahi na ka gamay. Dayon sa
ikatulong panahon, nakonsensya pa, pero mas gamay pa. Dayon sa sunod, mas gamay, sa sunod, sa sunod, sa sunod. Hangtod, may abot na ang panahon nga ikaw makachik gayod o di gyud makonsensya kay nagahi naka. Now, can I give you students some really good advice? Kung naa kay miagi sa cheating, karon sa sunod school year, himo ang decision karon school year, lahi sa mga school year sa miagi. Do the assignments o gayaw pagkopya sa imong silingan. What is the word? Piyang? Nagpiyang ka sa imong kaugalingong utok. Can I use the word piyang? You are crippling your own brain by cheating. You are hurting yourself. But what happens? The first time, makonsensya yun. Nainom na first time na makaksay mo mama, murag dili, kay murag 3 years old ka. Hannah's only 2, she's already lied to me. Unsay ang tipong atana niya, nalimot ko. I'm trying to remember what it was about. I asked her a question, siya nagsabi, wala. I said, don't lie to me. Oh. Sa first time, mamakak ka sa mong kinikanan, basin ka ba sa dako-dako nga butang, basin nagplano ka daan, sa buntag, nagsulti sa mong kinikanan, unyang hapon na ko'y assignment na may group practice or group assignment. So, muato ko sa balay sa akong classmate o maghimot mi sa assignment. Pero sa kamatuoran, naglaag-laag raw ka na ang plano gikan sa sinugdanan. Sa diyang nigawas ka sa balay, nabugat na ang kasing-kasing na konsensya ka. Pero wala nasakpan. So sa ikaduha, masayon na. O masayon pa. Napa. Masayon na pa. Sa ikaduha, na konsensya pero mas gamay. Ikatulo, mas gamay. And let's just be honest. The average young person in the pitan, magpamakak siya sa iyang kinikanan, halos matagadlaw o walay pagbate. Dayon mo dako na, magkasal na, magpadayon ragyapon, mamakak sa ilang asawa, nagpamakak sa ilang bana, magpamakak sa imong mga anak. O walay konsensya. Sa'yo kung grammar, dili makonsensya. Kaya nga naman, ang sala, magpagahi kanimo. Uy, it's quiet this morning. Pariyo man ang mga bisyo, pag-inom, pag-sigarilyo, pagsugal. Sa unang panahon, makonsensya. Ikaduha, masayon na. Gamay ra. Ikatulo, ikaw pa. Ug sa dalit madugay, wala na gyud. Why pagbate? Unsa man ka na? Nagahi, naka. Nagahi, naka. Pariyo man ang pagsayaw. Nga naman, kini nga mga batanon, walay kaulaw, kabahin sa paglihok, sa maulagon nga paagi, nga atong kanunay makitaan dito sa plaza. Walay kaulaw, nagahi na sila. Every man who sees those dances knows ang pagbantay sa pagsayaw sa babae maghimo o kaulag diha sa kasing-kasing sa tinong nga lalaki. By the way, kung ikaw mag-stop o magbantay niya na dito sa Children's Park, sa plaza, you need to get right with God.
Maanad ta sa sala. Magahit ta sa sala. Dali na makonsensya. Kana man ang gipang buha sa daghang ginikanan ngadto sa ilang mga anak sa dayag gamay pa sila. Panaglitan na mga mama nga mopasuot sa ilang mga babaye sa sexy clothes gikan sa iyang pagkabaan gamay kaayo. Oh, cute kaayo siya sa iyang sexy clothes. Busa kung kana nga babaye moabot na sa puberty ug yang body ma-change na. Wala gayud siya kaulaw kabahin sa pagpakita sa iyang lawas ngadto sa tibok syudad. Na mga bata nga babae mugawa sa ilang balay nga nagsuot sa saninas at ubangan sa ilang mga silingan mga saninas nga mahiangay lang diya sa kwarto sa naminyo nga magtiayon. Was that frank enough? Ang Diyos wala yun nagtuyo nga imong silingan mo kita sa imong paa. Mga babae mo suot ni mga crop tops, ni mga spaghetti straps. Walay kaulaw kay kana nagikan sa ilang mama ug ilang papa. Parents, teach your children to be ashamed of nakedness. Hannah's 2 years old, pero nakasabot gayud siya sa phrase, hapin na 1 year, nakasabot siya sa phrase, tarong ang imong sayal. Dali mi kana mo kita sa mong legs, pull your skirt down. She's only 2, exactly. Daghang ang mga mama diri sa dapita nga magpagwapa sa ilang mga anak nga lalaki. And you heard me correctly, magpagwapa. Taas ang buhok. Magbutang sa mga gwapa nga ribbon diha sa buhok. Cute kaayo ang imong baby boy. Pero murag baby girl. Mga mama, magpasuot sa ilang anak nga lalaki sama sa mga babae. Nakoy usa lang kapangutana. Nagsulay ba ka nga maghimok kaniya nga uskabayot? If God gave you a boy, dress him like a boy. Mama, tuguti ang imong anak nga lalaki nga magpakalalaki. I always wanted a girl. Then pray for a girl, let your boy be a boy. Parents, pagpaalot sa imong mga anak nga lalaki. Cut their hair. If it's long enough to put a ribbon in the hair, it's too long. Oh, he's so cute. He's a boy. Ihatag ang pretty ribbons ngadto sa iyang igsong nga babaye. Ilabay ang mga bracelets o necklaces o uban pang jewelry kanaway labot sa pagkalalaki. Let your boys be boys. I'm saying, panahon na sa atong Kristohano nga mga panimalay nga kita magpadako sa mga lalaki gayud o mga babae gayud. But Pastor Mike, kini man ang uso sa amo karon, we like it when they're cute. Kaya ang tanan nga mga babae magsuot niya nga sexy, kay cute kaayo. Dayon, kini ang among uso. And what's your point? Ang tinuod nga mga Kristohanon, dili mo sunod sa mga uso nining daotang kalibutana. It's time we dress our kids like Christians. Apil pod ang panahon sa balay.
My daughters don't wear pants even to bed. Kay dili ko ganahan nga sila magahi nga tunyana. Dili pa nindang amo kita sa itong mga batanon dere, mga babae, taas kayong saya. Wala'y pagpangibog mahitabo dere. I mean, I guess you could have wicked men, you can't help that. But we don't invite it. Our young men over here, they look like men. Wala'y earrings. Wala'y sissy necklaces. Keyword, sissy. Don't say sissy talawan. Real men don't wear necklaces. That wasn't in the outline, but it's really good. Oh, that's just what we do here. Then change what you do and be a Christian. Pagkaluya sa pagtuo nga walay gahom sa pag-usob sa imong pamisti. Magsayaw ka sa Domingo sa buntag, unsay mong suton Lunes sa buntag. Ephesians chapter 4 verse 17. Let's turn to Ephesians chapter 4 verse 17. Let me just go back to the beginning of the message. Ang sala, maong muguba sa kinabuhi sa mga tao. Ang pastor na responsibilidad nga magpasidaan sa tao kabayan sa sala. Ug walay sala sa atong panahon nga mas makaguba kay niini nga kabuang nga maghimot ta sa mga lalaki sama sa babae, mga babae sama sa lalaki. And it starts when they're 1 and 2. Make your boys boys, make your girls girls. Stop following the trends. Ephesians 4 verse 17. Ephesians 4:17. Kuna nasa, amen? This I say, therefore, and testify in the Lord, that ye henceforth walk not as other Gentiles walk, in the vanity of their mind. Busa, kini ang akong isulti o ipamatuo diha sa Ginoo nga sukad karon kamo dili na maglakaw ingon sa paglakaw sa ubang mga hentel diha sa pagkakawang meaning walay kapuslanan sa ilang mga huno-huna. Christians, paminon ako, ang atong Diyos nagdahom nga iyang mga anak magpalahi ikan niining daotang kalibutana. He expects us to be different. If you look exactly like your neighbors and walk and talk and do everything like your neighbors do, you are not following Christ. Because your neighbors aren't following Christ. But dahil tawag basa, verse 18, having the understanding darkened. Nagasturi ka ba yung mga Gentiles wala na luwas, having the understanding darkened, being alienated from the life of God through the ignorance that is in them because of the blindness of their heart. Look at this verse 19. Who being past feeling. That's what we're preaching about this morning. Nagahi na. Being past feeling, have given themselves over unto lasciviousness to work all uncleanness with greediness. Nga nagabaton og salabutan nga nangingitan, ingon nga nahimula gikan sa kinabuhi sa Dios, pinaagi sa pagka-ignorante nga na kanila tungod sa pagkabuta sa ilang mga kasing-kasing, kinsa ingon nga nawad-an og pagbati. That is a good translation. Kinsa ingon nga nawad-an og pagbati. Nagtugyan sa ilang mga kaugalingon ngadto sa kaulag sa pagbuhat sa tanan nga kahugawan uban sa kahakog. Did you see that? Kini nga daw tang kalibutan nagahit na gayud dili na makonsensya. Kana mo ra sa makatugyan sila sa ilang kaugalingon ngadto sa sala what na konsensya. They're hard. Pero tanaw ang sunod verse 20. But ye have not so learned Christ. Apan kamo wala sa ingon nakakaton ni Kristo. But Pastor Mike, kini man ang among uso karon. Oh, pero wala ka nakakaton niya nagikan ni Jesus. Kabalo ko, nga naidaghang daot ang tao karon sa Pilipinas, sa dapitan, nga nag-ipon sama sa magtiayon, pero wala gayud sila nagpakasal. I know that's what's the commonly accepted thing.
Nadawat, oh, that's just normal. O sila, wala na konsensya. Nagahit na. Past feeling, giving themselves over to lasciviousness. Ki-translate kaulag. Nagahit na gayud sila. Sila musulti. Walay kaulaw. Sila musulti. Kini ang akong partner. Walay kaulaw. Walay pagpamula. Nagahit na sila. Naiuban nga mamakak. Kini ang akong asawa. Kini ang akong bana. Oh, nindot. Congratulations, wala kong kabalo. Kanusa ka mo nagpakasal? Oh, kami walay tarong nga kasal. Oh. Mao ba di ay? So, nagkinabuhi ka diha sa daotang pakikilawas. I don't care that the whole world accepts it. Ug pipila gayon ang mga tao nga magpakasal dari sa dapitan. It is wicked, it is evil, and it's destroying our families. Christians get married. I said, ang mga Kristohanon magpakasal. Sa dali pa mag-angkon sa sexual pleasure. Wala ko'y paki kung kana ang kumin nga paagi sa mga tao dari sa Pilipinas karon. I want to be real clear to our church. Because sometimes we get used to it. Kaya bisan asa tamo lang tamo, kita ta sa mga tao nag-ipon ug maglang murag okay raman sila. You listen to me, dali okay raman sila. Ang pag-ipon nga walay kasal, daotang ra gihapon sa pananaw sa Dios. Are you listening to me this morning? Kung naanad na ta, kung nagahit na ta, kanadali mag-change sa bisan unsa. Kanang orasan ng tao, walay problema sa pag-istorya at ubang sa tanan, kabayan sa pagbaligya sa boto. Nagahit na gayon. Di ba? Pila ba ay hatag sa halosos? Oy, what about the oys? And you've heard the conversations, haven't you? Walay kaulaw, gahit na. I'm gonna keep preaching it until election day. Ang mga Kristohanon, dili mobaligya sa ilang boto. I said, ang mga Kristohanon, dili mobaligya sa ilang boto. Say, well, I just, wala ko nakita nga problema niya na. Oh, syempre, ka nagahit na ka. I promise, one day, things are gonna change in Dapita. Pohon, we're going to get a president up in Manila who's going to say, you know what, we really need to fix this problem. There's going to be a crackdown, and people are going to go to prison. I promise it's going to happen. I'll tell you what would be embarrassing is if you were one of them. Mosulod ko sa jail, magwali ko. Unsay mong gibuhat gihimo dere? What's the word we always use here? Not frame up. What do they call it? Deframe? What's the word they use for framing here? Do they use the word frame? Pasinginglan? There's another word. What's the word for frame? Plantarahan. Yung kana para sa droga, lahi na. Pastor Mike, giplantahan lang ang 5,000 pesos para sa kong boto. Dili tinuora akong gibaligya. Giplanta po ang cellphone nga imong gipalit ni Ana. Amen! I promise, kung nagplano ka mo baligya sa imong boto, na ko'y simple nga katuyuan, I want to make you miserable until election. Ug human sa election, you will be miserable on your own because the judgment of God will come. Pero hangtod sa election, ako na lang. Well, Pastor Mike, everybody does it. Yup, everybody's wicked as the devil. It's funny, that was a really short part. It was only that long in the outline, but nung nag-grow siya,
Pastor Mike, hindi man ang naandan sa dapitan. I mean, kung dali ko mo dawat, ang lain mo dawat. So, unsay diferensya? Simple kayo, ang panalangin sa Ginoo. O pwede po ang tunglo kung kanan ka. But ye have not so learned Christ. Apan kamo, wala sa ingon nakakaton ni Kristo. Jesus didn't teach you to sell your vote. You're a money worshiper. That's why you sell your vote. Jesus isn't your God. Money is. Pastor Mike, nga naman ikaw padayon. Kay basi na itaw diri, nagduda pa. Magsulay kung mag-change sa imong una. I got an idea. Why don't you trust in the Lord and do good so you can dwell in the land and be taken care of like the Bible promises in Psalm 37. Trust in the Lord and do good, so shalt thou dwell in the land, and verily thou shalt be fed. But you don't believe that. Ang ginobakakon, muluwasya ni mo tungkol sa iyong saad, pero dili siya magatiman sa imong kinahanglan. So kinahanglan mo balik sa imong boto. Let's go back to our text verse, Hebrews chapter 3, verse 12. Hebrews chapter 3, verse 12. Let me just go ahead and throw something else out there about the whole vote selling thing. Say, well, Pastor Mike, akong kinikanan, akong igsuon, akong bisang kinsa shaman nagsabot sa politiko, nagbaligya sa akong boto. Okay, ayaw pagdawat. Inga siya, imo lang, dili man, di ko. Let me give you another piece of advice. Kung nagbaligya ka sa imong boto sa miagi, I think it'd be a real good idea, just don't vote at all this election. I do believe Christians should vote, but let's just be honest, it's not a real election if people are buying votes anyway. It's just kinsa pinakadato. So dili tino ng election. So as far as I'm concerned, sometimes a Christian just says, you know what? Mas simple karon tuig dili ko mo boto. Kung maglisod ka sa pagtintal, just decide dili lang ko. Dili lang. Hebrews 3 verse 12. Hunana, say amen. Take heed, brethren, lest there be in any of you an evil heart of unbelief in departing from the living God, but exhort one another daily while it is called today, lest any of you be hardened through the deceitfulness of sin. Apan dasigang usa ug usa sa adlaw-adlaw, samtang kini gitawag og karong adlawa, aron walay si bisan kinsa kaninyo nga mahimong maggahi pinaagi sa pagkamalimbongon. Atong nakit-ang karong buntag nga malimbongon man ang tanang klase sa sala. Number 2, ang sala na ay gahom sa pagpagahi kanaton. Number 3, ang sala na ay gahom sa pagpagahi ni bisan kinsa. Aron walay si bisan kinsa kaninyo nga mahimong magahi. Ang pinakalig-on nga Kristohanon, kung magsugod siya, magdulat-dulat sa gamay nga sala, sa dalit madugay magahi siya. O maghimo na siya sa mga butang nga wa gyud gidahom niya. Dalit gayud ka, listen to me Christian this morning, dalit gayud ka moabot sa panahon sa imong kinabuhi ngang sala wala na gahom diha sa imuha. Dalit gyud. Let him that thinketh he standeth take heed lest he fall. Ang adlaw nga ikaw magsugod og huno-huna nga ako dili na mahulog, kanang panahon mahulog gyud. Nagsalig sa imong unod. Habi na ko man, paminaw na ko. Ang atong tawhanong kinaiya naay abilidad nga maanad sa bisan unsa. Kanang rason ng mga sundalo nga naglansang ni Kristo sa cross, walay pagbate. Biblia nagyon sila naglingkod o nagbantay kaniya. Akong kasing-kasing dali makasabot niya na. Kana nga klase sa kagahi, kabahin sa paganto sa ubang tao. How can you become so hard? Sin
hardens you. And it always starts small. Kanunay magsugod nga gamay lang. Most of the time, gamay nga dishonesty. Gamay nga katapulan. Dili mo ba sa Biblia karon masayong nga mo laktaw ug maapod. Ang tawhanong kinaiya na abilidad nga manad sa bisan unsa, bisan ang mga butang nga gitawag abomination sa Dios. Panaglitan. Kanamong rason nga nailinibo ng mga Kristohano nga babae nga mag-slacks o dili gayud makonsensya. Sila nagahi na. Sukat sa ilang pagkabata, nag-slacks. Or, naipanahon nga, nagikan sila sa family, sama sa akwa, ang babae dili mag-slacks. Pero magsugod dito sa balay lang, kung matulog ko, mag-slacks, dayon mata sa buntag mo ato sa kusina para sa pamahaw, mag-slacks, so hinahinay maanad, magahi. I'm not imagining, I'm telling you something I have witnessed. Ako nakakita ni ini sa akong kaugalingong pamilya dito sa US. Sa akong pagkabata, tanan akong igsoon, nagato sa kanako karon nga ang mga lalaki mag-slacks, mga babae magsayal. Pero karon ang tanan akong igsoon nga babae mag-slacks. Hinahinay, nagahi. You say, well, Pastor Mike, what about square pants? I mean, kay kana flowing. The Bible says a modest garment. That word modest means flowing. You let it down and it flows. Square pants flow. Number one, I've never met a woman who only wears square pants. Kung ang babae magsugod og suot og square pants, sa dali madugay mo suot siya sa mas tight. I don't care because nagahi na. And I know, ang mga babae, Kristohano mga babae, dagang babae masuko good sa pastor. Kung mangaha siya, magwali kabayan sa slack sa babae. I don't care. Wala ko'y labot kung ang mga babae masuko ang pag-slack sa mga babae, usa ka dulumtanang gihapon sa pananaw sa Diyos. I don't care what anybody says. And if you want to argue that women can wear pants, then men need to be allowed to wear skirts. Nag-decision ko next week, mag-skirt ko sa pagwali. Kumusulod ko diri magsayal, kamusta mo? Di ba? Please explain to me the difference. I'll tell you the difference. Pagpakaron ingnon. It's hypocrisy is all it is. If skirts are a woman's garment, and I could prove this all very deeply biblically, but it's not the point. Here's the real problem. Nagahit na ta. Nagahit na ta. Naidaghang pastor, Baptist pastors karon, na sila sa lusod nga kaimtang. 20 years, 30 years, wala sila nagwali kabayan sa mga babae nag-slacks. Pero karon ay mga lalaki ganan magsayal. Pero nalitag sila, they're trapped. Because how can you preach about men wearing skirts if you let your own wife wear pants? I'll tell you what the problem is. Ang mga pastor nahadlok sa ilang kaugalingong asawa, tilik ganan mawali. Right and wrong will never be based on what Christians have allowed themselves to get used to. Ang tinong nga pagkamatarong dili gayud basehon niana nga naandan sa mga kalibutanhong nga mga Kristohanon. Sin can harden you to literally anything. Pangutana, mahimok ba na ikaw nagahi na kabayan sa ubang sala diha sa imong kinabuhi?
Pastor Mike, wala ko'y nakita nga problema sa akong kalibutan hong nga music. Oh, kay nagahi na ka. Wala ko'y nakita nga problema sa akong kalibutan hong nga pamiste. Oh, kay nagahi na ka. Wala ko'y nakita nga problema sa akong mga salida. Natingala ko sa mga salida nga lantaon sa mga Kristohano. Matingala ko. Kahit baka nanad na niyanak nga dulumtanan sa Diyos. He that being often reproved hardeneth his neck shall suddenly be destroyed, and that without remedy. You listen to me, ang pagkagahi sa imong kasing-kasing wala gayoy gahom sa pagpugong sa resulta sa imong mga decision. Una-anad ko, kanaway labot. Unsay kitudlo sa Diyos. Unsay kinahanglan uspon nimo karon. Unsay gipakita kanimo sa Diyos karon nga kinahanglan uspon. Napay time karon. Ang Diyos mo hatag kanimo sa oportunidad ma-change karon. Kanang kaluoy sa Ginoo, dali siya salbahis, maluluyon siya. Unsay kinahanglan uspon nimo. Tugon namong inyong mga ulob, inyong mata.